Usa ka pamilyahan sa isla sa Panganan, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nahilo gumikan sa Butiti. Usa ang namatay o 5 nalandig sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Samtang gisusi pa sa mga medical experts sa Balanan kung doon na ba'y toxin ang maong gikaon nilang Butiti nga nakaigo sa mga biktima nga posibleng food poisoning na ang nahitabo. Ano ang report? Anong higayon na, sir? Nagluto ko sudan niya. Dugay na ko nagluto ang sudan na gid niya. Ako bang giluto siya niya. Dugay po na ko gihaon. Tikong niya. Nga, paghuman anak niya, sir. Ako pong gipakaon sa akong pamilya. Niya, nangaon mi niya. Paghuman og kanang pangaon namo, sir, kana akong batang namatay. Naligo pa yung taon kinas dagat. Magduwa pa. Pagkahuman, pag niuli siya sa mga, sir, kanang higda siya kato akong batang namatay. Ang iyang gimuho kato naging nalipong siya, nasuka ba? Gawa sa 5 anyos nga bata na ospital usab ang 5 ka mga anak kay nangalipong og nagsuka-suka. Nalipong usab ang inahan ug amahan apan wa sila magpa-admit tungod kay dili grabe ang ilang kahimtang. Ang inahan ang nagbantay sa 5 ka mga bata sa ospital, samtang ang amahan ang nag-asikaso sa haya silang anak. Samtang matod sa OIC sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Dr. Ramon Naharo, nga stable na ang kahimtang sa mga bata. Gibantayan usab ang ubang balatian kay may pneumonia ug malnutrisyon ang mga bata. The parents as well as 6 children presented with signs of monigitawag nato og poisoning, presumed poisoning kay kalit-kalit man. Apparently maayo ra niya ni kalit lang og suka, kalibang unya. Ang usa ka bata actually died in the home before siya nadawg hospital. Naghatag sa taog antibiotics para sa kani nga pasyente. Ang katong upat tanan naka-dextrose, supportive ra ato ang kuan sa ilaha. Nya kaning upat initially sa emergency room nalipong magyani sila, nalipong, ang isa nag-blurring a vision, ang isa kay nag-complain og lower extremity weakness. Gipasabot sa toxicology expert Dr. Vitovin Bongon nga adunay tetrodotoxin ang mga butiti nga mo'y makaigo sa mga mukaon ini. Minutos lang pwede mamatay ang mga makakaon ini. Apan, nahimo nga mga eksperto tungod kay milanat pa man og hataas nga oras, diha pa mubati og pagpaminhon ang mga biktima og pagsuka-suka. Wa ipadaplin sa mga doktor nga posibleng food poisoning ang nahitabo. Mipahigayon na og pakisusi ang mga doktor mahitungod ini. For now, dili lang sa mo focus gyud sa puffer fish gyud nga kuan gyud, but try to explore other causes. Samtang tambag sa mga doktor sa mga taong makakaon ug sama nining pagkaon nga dadon dayon sa tambalanan. Gigawa pa'y antidot ang hilo sa buriring. Kauban si John Zulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.